payat ba niya ako mga tayo utang pagpapabol pagkahatin pero what ang intaw naman ito patapon ay ginoo ko sa kape ba ng construction may patutikuan si Kiray dito asa sa sagingan niya kay dagkay kay sa sagingan dito hala katong bayot yung dato na kayo nakatamak to hapon ay ginoo ko sa kape ba ning mag-construction okay ginoo ako kaubay asa naman to tabangi ko doy ay ko ang mga kanon ay pati si Kiray nakatamak to ite nakahakuan og hapon dato na kay sagingan sa ako samantala ako nadugan ni upuan nadugan ni upuan si Pinito sa construction worker cut ato sa ko sa tulay ginoo ko uy ginoo ko daadi ang nakatamak hapon nga dato pinaran ada siga ako ni siyang amiguhon karong ang bayot nga nakatrabaho ko dito sa ilahang sagingan ato sa ko dali hi lima agoy ko nangibot man taw ni siya sagbot kasi kung di mali mo hindi na mga balay ano man mo sa di ba na ko ang sagingan ani gali ko kadakit anta kadri sa tulay kay ito mga sagingan to nga mga payat lang kay to oy ginoo ko at sige tali mo gipatumar og kuan ako ganing ipinta man ko di ko kata paano yung hapon mo asa naman dito iskam ko ato gi-iskam kinalitan magalik ka ko asagingan dito agi-iskam mo ka kasi ipalit ka iya raman kung gipakita maganda ito iyahan ay mo palit ito lado nga ko andi ay palit kang gigulit nga papel kang guy naman to ayot kay ginoo ko ni ani ko kay kita sa tulay kay padulong ko sa sapa sa maputi kay manglabak ko naguna gani ka karon no kay ang akong anak dito akong gibilin sa kusingan kay nagkuan ko okay ginoo ko napupulit na puday ka di ba nakadungan sa unay bakman nakadungan ano na lang marin sa kanang app kuan ka ng app na Bermuda ko na dito makita nila dagan ka dito makita man mas malabang pa atong hapon ni mo natamakan gito ko naghaan ka nila og kanang ana kayo kana kayo ta man papalit na din mo kay mahulog ka kayo tabangi ito mo ato dito asa maputi maring kay amtay mga friend dito ang kanang hawd kay mukuan og kanang mga milky maring ginoo ko pag basta kay ginoo ko basig na mga pulis dira sa unahan ulo katong kaayo naabi ko ginoo ko di ba gitambala na katong chok katong pangpatay og katong kuan ba sang tambal sa imong kuto ginoo pug ko nimo uy chok man to sa kuan chok iho bitaw ko sa imong nga pagpalit atong kuan tambalan ko na maliglanaw diri amo ko trabaho sa ano maring kani ako nagbuhat ani kita katong friend na dato nga tong ako suwang maring ka ay kato tong tag-il ba ko mao pi nagkubkob dili maring dili dito ako lay nagfile-file ani mga bato file mga bato dira file kabot ang tong bayot nga to asa naman to namatay man daw to kay nabasa man ko iro kuy wala siya nakapakuan og katong wala o kato nagpabak di ay sa hadok beto mo pabak ang bayot mo kay naado siya sakit sa kaning panit ginoo kung mapakan siya lamok, manggawat yung mga kulonggo. Uy, Diyos ko, katong friend ko na ito nga isang market. Ila ka ito ni Arila? Oo, katong katong murag si Incredible Hulk. Grabe siya ito maring ba? Naimutol maring. Musakay ka ng butol maring? Kahago ba anig kong? Musakay na itong motor. Ano na kay kwarta di gidala di ay. Uy, nagdagkwarta yung nagbunar ako dito na sa unahan. Di pagbunar ko atong amigo nga tuwangon. Mo jud ka nakatigom ato illusion ka. Lain taon. Awan ako sinigas ko ipatar ilit na gina niya. Ginoo ko mo nakapalit ka na maring. Kini mo tuwa gid na nga di jud ko ni nga. Kasa na day. Agti ginoo ko na mo diri ay nagbantay diri adi. Nagsikiray ko mawala kami sikiray. Narin ko sa kini nagbantay diri. Hoy. Asa man ka? Nag-close na inyo ko Andrea sir. O nag-close. Kita ka close di ba? Hala. Gusto mo diri
Naunta ko atuon dito sa Maputi, sir. Ay, bawal mo sulod karon. Katungkuan ba amigo na mo Wa pay labot. Bawal. Ahal mo sa kiray. Ginoo ko sa maring kiray. Siya unta si makasulod ba ani kay pareho sa naong ani. Naong ani nagbantay diri ah. Nito lagi mo ko andri sir, no? Oh, nindot nyug gyud sila labot mo kon nindot. Kulungan ni sa iro sir. Di. Dami kay kulungan sa iro sir. Ahal Gat na. Ato ko tanto ah. Mo maning kuan salingan diri ani ni maring tuwa. Aha na katong bayot ron eh. Uli na lang kog balik kay ko. Di pangitaon ako siya. Si Kasin.